Makabutar karong Mayo nga piniliay ang dulan sa usa ka libo ka mga persons deprived of liberty sa Talisay City Jail male ug female dormitory. Atong sayran sa report ni Femery Dumabo. Wabot sa 822 ka mga persons deprived of liberty kon PDL ang mamahimong makabutar sa karong Mayo 12 nga piniliay. Si Jail Senior Inspector Marion Gail Bernadette Dungan, warden sa female dormitory, nibutyag nga naa sila 116 ka mga PDL nga makabutar. Samtang 706 usab ka mga PDL nga makabutar sa male dormitory. Ug nga nakapasar sila alang sa special polling precinct. Dugang ni Dungan, makigalayon sila sa taga-commission on election sa Talisay aron ilang mapangandaman ang adlaw sa piniliay nga walay sami. So before ang election, so magtudlo pud ang ato ang mga BGMP kung unsaon ilang buhaton, and then mag-coordinate pud mi sa COMELEC. So magkakaroon po kami ng meeting with the COMELEC soon for the off-plan para sa ato ang halalan sa May 12, 2025. Nakigalayon usab sila sa Talisay City COMELEC alang na sa pahigayon nga pagtudlo sa mga botanting PDL kalabot sa automated counting machine kun ACM. Pagpangampanya sa mga kandidato sud sa pasilidad ang tugutan ra. Asoy panidungan nga wala idili ang pagpangampanya sa mga kandidato sud sa jail facility subay sa lagda nga gipagawa sa BGMP National Office. Gikinahanglan lang sa kandidato nga mopada og request ilang buhatan ug mananghid usab sa Talisay City COMELEC aron tugutang makapangampanya sulod sa jail facility. Mamahimo usab silang mo request nga mapatukar ang jingle sa kandidato sud sa pasilidad. Pwede jud kaayo mo campaign sila sa jail, mo request lang sila na moadto sila sa jail and then mo approve jud mi. Pwede sila face to face or pwede pud sila mag-send og digital campaign murag video clips or audio clips para ipakita namo, ipadungog namo sa amo ang PDL if di sila makaadto dito sa jail. Uban ni Rod Prado ug Cleofer Lumayag, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.